Nagkaguliyang kining mga tawo dapin sa National Highway sa Binugaw, Turil. Human na bangga ang usa ka pick-up truck sa usa ka laundry shop kagahapon, Enero 15, 2025, alas 5:20 sa hapon. Makita sa video nga gipost sa social media nga nagtinabangay ang mga responder sa paghatag og first aid ug pagkarga sa mga naangul nga ana-ana nakahigda sa salog gawas sa laundry shop aron madala sa ospital. Gani, nakasinggit pa kining usa ka babayi samtang ginasulayan og tabang sa mga responders tungod sa sakit. Subay sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gikan sa Inawayan, Davao del Sur ang sakinan nga gimaneho sa usa ka 52 anyos nga si Nicanor Gataber ug giingong nawad-an og brake ug wala mo kontrol sa driver, hinungdan nga nabangga sa laundry shop. Nabanggaan sab ang tulo ka mga tawo nga igo lang nagtindog sa gawas sa convenience store gawas sa shop. Nadanyos hasta ang duha ka motorsiklo nga nakaparking lang sa lugar. Kanang kusog lang kay yang dagan gikan siya dira niya ang yahang sakyanan kani nga pick up naguntol-untol siya sa kakusog, so dili gurto niya ma-brake mo tong nabangga siya dira gikan sila og Dilsor. Asyagit man ko pero wala na kanang naabot na siya dito sa ibabaw sa kuan sa laundryan, ibangga na siya. Hibalan lang ko nako sa katong yahang sakay sa pick up kay kuan daw kuno kanang naday trailer nga niagi tapos dili na nila ma-brake sa kakusog sa dagan, mao daw tong giliko na lang diri. Daling gidala sa SPMC ang mga naangul ug ana-ana sa luwas nga kahimtang. So kung dili sila magka-settlement no sa mga tagian at sa mga biktima, so filean siya og kaso nga repeated proven resulting in multiple physical injuries and damage to property man. Ang alleged sa driver sa mao nga pickup na tawad at brake ang ihang sakyanan, pero sa dagan sa ihang kuan man sa sakyanan kusog yun siya upadagan. Mao naghangit din nato ang tanan sa mga tawo nga mosulod diri sa ato ang siyudad sa Davao, sa ato ang AUR diri sa ato ang siyudad sa Davao, sa respeto sa ato ang speed limit man ang ato ang ginapatuman diri sa ato ang siyudad. Di kusudiyan na sa kapulisan ang driver sa sakyanan nga nakabangga. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!